At may rooftop. Nako sa rooftop karon, nangapi ko and then magtan-aw ko sa akong palibot nga unsa tani nagkuan na sila, nagharvest na silang katubahan. Nagpa-harvest na sila silang katubahan, gitapas na nila kumbaga. Nagkapisa ako kadyot. Yan. See? Ilan ang gitapas. Gitapas na nila ilang katubahan. Kani nga katubahan na ni siya sa luyo sa amo ang balay. Murag iha pa di sa mga maglasang o nina I mean kang Ma'am Nena na siya na turang kay Mito kanang naiga parking mo na siya nga dalan pasod sa amo. Gitapas na nila ang ilang mga katubahan na ito pa. Then kanang kuan kanang silingan na mo nga kana nga side kana ang anak-ana is pulis, murag iya na sa pulis nga balay. Namhi pud siya og mga manok, iyang ginits kay aron siguro dili mga to sa kasilinganan og di mga wala. Dan di pud makadisturbo sa silingan. Okay sab yang mga pamaagi. Daghan na gid kaayong mga balay. Daghan na gid mi. Sa una 5 lang ni kabuok. Karon pero tinaging daghana. Kanindot ba tan-awon sa clouds unsa man nga murag na porma nga cute. Unsa man? Pangayo. Pagpalit og isa ka lapad. Pangayo lang. Hi, baby. Abtika kaayo Uy, namay ni Syo nga palawan padala kinsa man kaning nagpadala. Jerilyn, mataga ka dia sa bunggo ha. Kamay mong slipper. Diri agi sa lubot. Saka din ni daddy og money. Ina kay magpalit og oil.
Kana siya mo na among bunggo, mo na ang among nakasangga kay sa panginabuhi. Kung daghan-dagan ang karga, kana siya, nakaadto na sad na siya og Mindanao. Ipalit na siya sa Mindanao, sa Cagayan, tapos mobiyahe sad na siya og Mindanao padungari sa Ormoc. Si daghan naming mga balay, sa una 5 lang mi. Then makita ninyo ang kadagatan, mo na giingon nga makita ang Imperio Ciudad sa ubos mo na ang makita ang pier. Daghan na gid kay mga balay ang daghan na gid. Then si Green. Ang first namong wheels is si katong amo ang bike nga kargahan na mo og lamisa kay amo ang baligyaan og lansunis, prutas. Pero kay Laka pangayo na ni Daddy ba? Gisugo man ka. Sige na. Dayon. Lansunis, apple, orange, mangga, melon, prutas ra. Ang among negosyo itong niagi karga na mo sa bike. Nga matuwang-tuwang in town kay mouth balance, mo to'y first wheeler na mo. Tansyo kay kaayo, kay gikan ni adto. Akong gihunghungan ng among napalit nga bike, nga second hand pa gyud to. Second hand to siyang, kung di pa ko malimot, ang among palit adto is 2004. Then gipatauran kay gi-assemble pa kay kuan man to. Kanang wala pa na porma, mga nabungkag-bungkag, then gi-assemble og balik. Nakagasto pa mig mga bearing sa patong mga uban nga kinahanglanon. Dayon, the next is nakapalit mi og katong motor namo nga isa. Panalangin nga gihatag sa Ginoo. Tong motor nga nanagani kang sa mga igagaw nga iya pong gipalit na. Then nasundan ni Green na siya si Green. Muna akong tawagan og si Green ang among number 1 sad nga kasangga sa panginabuhi na si Green. Then si Green nanganak ni Orange. Yan si Orange. Mama. Ya, takaw na. Ihatag na ni Papa. Paghinay anak, paghinay. Dende sa railings. Then si Orange nanganak og mo na ni karon ang amo ang Pinoy anan. Mo na anak ni Orange og ni Green nga mga panalangin nga kauban na mo sila. Katambayayong na mo sa among pagkinabuhi nga sa Ormoc. Pagka daghana na gid kaayo sa balay. Kung sa una 5 ra karon perti na gyud daghana na i-harvest na ang katubhan. Yan, nasa gwapo nga balay sa among tapad, among neighbor. Kani siya nga loti kaning gitnay among karaang payag. Yan. Kami anak magpalit kay among tungaon na mo og kanang among silingan na bulo nga balay kinana siya. Iyang husband na ni is foreigner. And then nagsabot mi nga tungaan. Pero natingala na lang mi kay gipalit naman niya ang whole loti. Pero hinuon ingan man siya nga if ever gusto na mo pwede ra sa dog tungaan. Buutan mo na siya.
Puta na si Ma'am Tess. Na, kogyan kay kuan sa Diyos ang buwak. Ang mas. Dibutang na lang diri sa ibabaw ang mas. Ngano man ni. Ang among mangga. Sida mangga. Ito na po'y nagtukod og balay na bago. Dugay na siya tapos ila na lang gisumpayan aw gipadayon. Hapit na sab na human. Murag idos andana sad siguro na nila then ligon sad na kay. Baw ka, grabe ang bagyo nga rin. Yan. Ang balay sa kong igsoon is kana siya balay ni Maricel. And then Kanjonard is nasa lipdan. Kani nga dalan pa dungog to. Dahil ang garden. Kati Boy. Si Kati Boy. Kati Boy. Lamia pag adobo. Munaog ko niya diha, di ba lapok? Kay lapok man kay mag-uwan manggod oy. Agoy si Tamara musud na ron dinhi nga atong tiles perting puti Musud na sad na agoy mabuling na sad. Magdabad na sad si Julina ni ana. Muni amo adirin dapit basta mag-uwan. Problema sa daan. Kidangog kayo sa nga tanan. Lapok. Kini siya nga luti dako. Yan, dako sad siya nga luti. Ngano man na be, natugon ta be. Ito makita ang Superdome. May makita ang Superdome. You see the Superdome. Superdome. Yan. Ang Superdome. Klaro kay ang dagat. Dagat. Dan ang Superdome. Silingan na mga balay. At bang na padayon po sila sa ilang pagbalay. Daghan na balay sa una 5 lang kabuk karon pa tinadaghan ng balay. May daghan na mga nakaparil-paril-paril. Kanay sa sky. Ayan, very nice. Oh, this is the house of my cousin Robert. Here beside my house.
see the tubo o sugar cane. Yan, tubo. Yan, the tubo. Yan. Kalami sa adobo ni Tiboy, humot na.
Sana madagdagan pa itong buyay ko. Madagdagan ang bawas, hindi madagdagan na mas lumaki pa. May Palawan. Sa may Palawan kinsa may nagpadaan ni si ay ang